Mga tao sigbagot-bot, sige gaway sa social media, sa impeachment ni Inday Sara. Prosecution jud mo birada, sagngon man pod sa depensa. Mga didis pagkahugyawa, kontrahon pod sa pingkog loyalista. Mga supporter sig paningkamot, iyahay lang og pangdaot. Wala na gyoy pagminahalay, nakatawa ng panuway, ug miabot ng linog. Mga lugar gipangkuyog, sige gihapog pulis.